RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Maganing sa kababay nga taga Kasuntingan, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Rika. Unsa man? Okay na ka? Napalitan ni mo tanan ni magikinahanglan? O, day. Salamat kaayo, ha? Hasol kay kaubanan day ay grabe. Dugay kay kamahuman kay grabe kay kamuhangis mga tindera ba? Day, kinahanglan kong magtipid. Kaya ba sino niya question na sa ko ni Mark bahin sa kwarta? Ay, ambot ni mo. Wayo ka sabot kanong hadlo kay kaanang bana ni mo, oy. Dili lang gyud ko ganahan og daghang samok, day. Maura na. Oh, hala? Unsa namang orasa? Uy, alas 5 naman di ay. Tanan tayo yung mauli na taki magluto pa ko. Na, pasig maabot ato si Mark gikas trabaho. Di pa ko'y luto. Ma? Oh, nga naman di ka na. Hay man si papa ni mo. Oh, nagluto pa rin ka? Oh, nadugay ko sa merkado, good. Daghan man og tao, good. Oh, paspasin na. Kay gutom na ko. Sige. Hapit naman eh. Kumusta imong school, anak? Okay lang, ma. Ikaw, Han? Kumusta imong trabaho? Oh. Han? Oh. Unsa to? Nangaon pa man in taon ta, uy. Kabisi ba nimo anay imong cellphone? Oh, importante ni Rika. Trabaho ni. Oh, di ba rin ka makasabot kay wa mo ka magtrabaho. Hayahay ram kay ka din sa bahay. Unsa? Unsay hayahay? Why? Iyo, busog na ko. Anak, una ko ni mo ha. Okay, papa. Ano man to siya? Nahibaw kog ngano. Ha? Nga naman ko, no? Basig na ana nila gikabuangan imong bana day. Ha? Binuang. Dili na niya mabuhat, day. Mao ba? Pero wala na kahimo mo siya sa pagbuhat og account sa usa ka dating app be. Unsa? Nakita na ko yung profile sa usa ka dating app, oy. O gagawin mo unsay nakasuwat? Single siya o way anak. Unsa? O gawin mo tuwa ka, no? Sendanti ka. Gusto na kong kumpruntahon si Mark. Pero naibaw kong madinahigit siya. Sa may buhaton ako. Han, na ako'y ipangutanan ni mo ba? Salam sa lari ka. Siguro sa nini-awayan na to ha. Huwag mo ko'y plano makig-away ni mo, good. Gusto lang ko mangutana. Sama na. Naa kay account sa usa ka dating app? Oh. Unsa? Anong gutaw? Miniyo kong dako niya magbuhat pa kong account sa mga ingon na. Nangutana ramang ko, good. Kamitas ng utok ni mo yung nakamungutan na. Mark! Aning na lang. Pagbuhat og account pero ayaw ng picture ni mo maibutang. Ha? Maayo ka nga ako ng buhaton? Aron matanaw ni mo bukagat ba siya? Sige. Nireply pa kasi sa akong message niya. Akong i-check.
Kaagi reply niya. Hi, beautiful. Beautiful di ay ha. Ululuhan ko ni siya. Nakailakay ko sa kumbana. Tanaw na tugon si buhato ni mo, Mark. Sayuhan ng chat o good morning, Samtang ako. Pila ka tuig na nga wa man lang niya i-greet o good morning bisag nagtawad kami. Grabe ka, Mark. Nahumalag yung kong luto, Mag-check ko sa chat ni Mark. Unsa? Nitugaan siya nga minyo siya o may anak? Oday. Kay gusto siya nga, honest ko nun siya. Di ka pwede ko nun sa siyang asawa kay Lusyang na kuno kayo. Biyain ang bana ni mo, uy. Day. Ay, gitawag na ko. Buwagi na, ha? Ayaw na pagpakabuang nga na niya. Gaya ba ni mo? Gutom na kay mi. Sumawa pagka magsukad. Wa pa man ka kamapungkol, Ikaw ta may nagsukad. Usa? Usa ba na mo pabikil, Kuyawar ko ni mo. Mas kuyaw ka. Ha? Mark, magbuwag ta. Usa? Mas maayo nga ni Akademi. Dili na ako kayang mo atubang sa kong banad, ay. Basin pa na makarealize siya karon nga importante ko nga wa na ko. Wanya mong anak in town. Ako man sige bilin sa kong mama. Anya? O sa may plano ni mo tong account mo sa dating app. Padayon nun ako. Aron may bawaan ako unsay buhaton niya karon nga wa na ko. Buwag na mi sa akong wife. Magkita ta. Ay, wow! Mori chat niya? So sa ato panalipay siya, nagbuwag mo? Anak yun, ay. Wanya magsigil na kaghilak di ha? Last na ni. So good karon. Ako nang atimano nang akong kaugalingon. Mag-gym na ko, day. Og dili na kumusugot ka malusyang kong balik. Kana! Nag-chat na sa si Mark. I love you. Akong replyan. I love you too. But please, dili ko gustong mahimong kapit. File og annulment para sa imong asawa. Day, dini sa bahay si Mark ganina. Anya? Unsa may tuyo niya? Nagbilin siya annulment papers. I-process na ang among annulment sa akong asawa. Please, magkita na ta. Sige. Makikita na ko ni mo, Mark. Oh, Rika?
Ganun niya ka? Gusto ka makikita na ako, di ba? Usa? Tanawa, oh. Kinsa man din ka chat na ako. Oh, Wag yung ko makasabot nga nung gibuhat ni mo na ako, Mark. Gihatag na ako nimo ang tanan. Gisilbihan ti ka, giatiman ti ka, gimahal og gipangga. Nya mao ra nimong ibahos na ako. Rika. Unya ningon pag ka nga nalosyang ko. Nalosyang ko tungod nimo. Pero wa kay ayo nga pagkabana. Rika, sorry. Alam yan ang sorry nimo, Mark. Kibisag unsa pa'y mahitabo. Dili ti ka mapasaylo. Early in the morning, I put breakfast at your table. Make sure that your coffee has its sugar and cream. Your eggs are over. Dili man tuod maayo ang ending sa among relasyon ni Mark. Pero nalipay ko. Og nagpasalamat ko sa Ginoo nga gipalayo ko ni sa tawo nga dili deserve sa akong gugma. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.